kanimo ako milaom nga ang adlaw mo patim aga. Pamalandong sa pulong sa Dios, tuburan sa pagtuong bugos, tigpalig-on sa kalag sa kinabuhi, tuburan sa tanang paglaom ug paghigugma. Ang naghatag og kahulugan sa akong kinabuhi. Kidalit kaninyo ning estasyon DXGN uban sa mga madre sa Daughters of St. Paul. Kining tulumanon, Bidlisiyo sa kabuntagon. Nganong ani ako ning kalibutan. Si Francisco, tao sa Dios, bibiya sa iyang balay, misalikway sa iyang kabilin, nahimong kabos og makalilimos, apan gisagup siya sa Ginoo. Mga kaigsuunan, maayong buntag kanatong tanan, og sa sinugdanan pa lamang atong nahibaluan nga piyesta karon sa atong santo nga si San Francisco de Assisi. Og atong nahibaluan nga daghan kaayong mga kongregasyon nga nagkuha kaniya isip modelo labaw sa tanan sa apostolado ug sa modelo sa ilang kinabuhi, sa espirituhanon nilang kinabuhi. So happy anniversary kaninyong tanan o happy fiesta sa mga nagsaulog sa kapistahan ni San Francisco de Assisi. O nining atong tulumanon mga kaigsuunan, Bidlisyo sa kabuntagon. O bati kita sa tanan nga mga bagong nagmata. O siguro nakaampo na usab kamo kay nakiguban kamo nini atong station sa atong pagampo sa Christian prayer, pagampo sa katawhan nga Kristiyanos. So ani ang inyong higala si Sister Rica sa mga madre sa Daughters of St. Paul, kauban si Rose Caballero, ug usab si Arvin Borla ug ang atong technical engineer dinhi sa atong istasyon DXGN. Ug ayaw kalimot kung aduna ka mo ipaampo dining atong tulumanon, text lang 09497887-395. Ug kaninyong tanan mga kaigsuunan, paminaw ug pagampo. Magampo kita. O Dios nga naghimo kang San Francisco nga mahisama kang Kristo diha sa pagkakabus ug sa pagkamapaubsanon, itugot nga kaming nagalakaw subay sa iyang dalan, makasunod unta sa imong anak ug mahiusa kanimo pinaagi sa pag-awat sa iyang maya nga paghigugma. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo, gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Uluhan 10, tudling 38 ngadto sa 42. Karon sa pagpadayo nila sa panaw, misud si Jesus sa usa ka balangay, ug usa ka babae nga ginganlag Marta midawat kaniya ngadto sa iyang bahay. Ug aduna kini siya igsuon nga ginganlag Maria, nga milingkod dapit sa tiilan sa Ginoo ug namati sa iyang panudlo. Si Marta nagkapuliki sa daghang pangandam nga isilbi, ug miduol siya kaniya ug miingon, Ginoo, dili ba nimo igsapayan gipasagdan man lamang ako sa akong igsuon sa pagsilbi? Ignaragud siya sa pagtabang kanako. Apan gitubag siya ni Jesus. Marta, nahingawa og nasamo ka sa daghang mga butang. Usara ka butang ang gikinahanglan. Napili ni Maria ang maayong bahin, nga dili gyud kuhaon gikan kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Lord of all creation,
mountains are your tabernacle. Glory to the Lord on high, God of wonders beyond our galaxy. You are holy, holy. The universe declares your majesty. You are holy, holy, Lord of heaven and earth, Lord of heaven and earth. Early in the morning, I will celebrate the light. When I stumble in the darkness, call your name by night. I will call your name by night. God of wonders beyond our galaxy. You are holy, holy. The universe declares your majesty. You are holy, holy, Lord of heaven and earth, Lord of heaven and earth. Hallelujah to the Lord of heaven and earth. Hallelujah to the Lord of heaven and earth. Hallelujah to the Lord of heaven and earth. Ang atong Filipino hospitality, nagsugyot nga ihalad nato alang sa atong mga bisita ang labing espesyal. Busa, espesyal nga pagkaon, espesyal nga tulugan, espesyal nga mga drinks, ug ang uban pa. Ang atong ebanghelyo nagsaysay kang Marta nga daw mao ang gibuhat alang sa ilang bisita nga si Jesus. Nag-andam sa espesyal nga pagkaon, espesyal nga katulganan, siguro espesyal usab nga mga inumon ug uban pa. Apan dinhi atong nadunggan nga gibadlong siya ni Jesus. Mga higala, dili daw ta ng pagpangandam isip aron makahimo kita og hospitality ngadto sa uban. Apan adunay buot ni Jesus nga mahitabo. Buot ni Jesus ni anang tungura ang presensya ni Marta sa iyang atubangan. Buot niyang mamati siya sa iyang ipaambit o pagpaambit sa kalipay sa maayong balita. Kung buot hunahunahon usab, niya nang tungura padulong na si Jesus ni ining tungura sa Jerusalem. Diin siya, kahibalo siya nga sakiton siya, ilansang siya sa krus ug mamatay. Busa man siguro, grabe ang pagpangandam usab ni Maria alang kang Jesus. Apan ang buot ni Jesus mao ang kahilom, aron mo kalma siya sa umaabot nga panghitabo dito sa Jerusalem. Matod pa niya, usa lamang ang kinahanglan ni anang tungura. Murag miingon siya nga, dili ko buot nga magparty kita, maghudya ka. Husto na kanako ang usa ka yanong pagpangaon lang. Usahay, mao kini ang konflikto sa atong mga gibuhat nga kaayo ngadto sa uban. Buot kitang magpakita sa kaayo pinaagi sa atong pamaagi. Usahay dili nato susihon kung unsa gayud ang gikinahanglan sa atong alagaran. Ang atong pamaagi ang masunod bisan dili gusto sa hingtungdan. Una sa tanan, kung buot kitang magpakita sa kaayo ngadto sa uban, susihon nato ang kasing-kasing sa hingtungdan nga tawo nga buot natong tabangan. Ug kalimtan nato ang atong mga plano alang kaniya, ug hunahon-haon lamang nato kung unsay iyang gikinahanglan. Mga igala, imahal ni Jesus sila Marta ug Maria.
Apan sa diha nga dili tukma ang gibuhat ni Marta, gibuyag siya ni Jesus. Karong panahon na, busy gayud kita kaayo alang sa atong kaugmaon ug sa atong mga pamilya. Sama kang Marta, nabugatan kita sa daghang mga butang sa kinabuhi. Busa, ang ebanghelyo karon nagpahinumdum kanato sa paghatag og panahon sa Dios. Panahon din makigistorya kita kaniya, bisan luyo sa daghang mga buluhaton. O daghang mga schedule. Nangandoy si Jesus nga makighinabi kaniya, makiguban kaniya bisan kadal ilang. Ug sama kang Maria, muhunong una kita sa daghang mga buluhaton aron maminaw sa iyang pulong. Nga mao ang tinubdan sa atong kusog ug tinubdan sa kinabuhi. Atong tapuson ang adlaw sa paghuna-huna. Tungod kay daghan ako buhaton, kinahanglan hatagan ko og panahon ang pag-ampo. Mao bitaw kanang among ginahatag nga mensahe sa mga tawo nga nakadawat sa free Bibles. Among ingnan sila nga unta mubasa gayud adlaw-adlaw sa balaan nga kasulatan. Diin paminaw nato si Jesus. At least 5 minutes to 10 minutes every day. Tun kay pinaagi ni ana, si Jesus makighinabi kanato. Si San Francisco de Assisi, kang kansang piyesta atong gisaulog, mibati sa presensya ni Kristo diha sa iyang pag-inusara kauban si Jesus. Ug diha sa iyang pagpakighinabi kang Jesus, na bag-o ang dagan sa iyang kinabuhi. Mahimong mugaan ang atong kinabuhi kung pasagdan nato ang Ginoo nga mamahimong kabahin sa atong pang-adlaw-adlaw nga pakigbisog ug pangandoy ug damgo. Ang pagpaminaw kaniya maghatag kanato sa kalinaw ug konsolasyon. Ang pagpakighinabi kang Hesus sama sa gibuhat ni Maria dili timaan sa kataspukan o milihkay kita sa trabaho, escape o tinapulan. Kundili pagbiya sa kaugalingon nga malamdagan sa mga pulong nga gikan sa ngabil ni Jesus. Labaw sa tanan diha sa pagbasa pananglitan sa atong balaan nga kasulatan. Aron bisan luyo sa daghang mga kalisod sa kinabuhi, mga kahadlok, kamingaw, kabug at sa palasunon, may namdom kita sa iyang mga pulong. Diha bitaw sa Mateo 11:28 atong madunggan kini. Dali kamo kanako kamong mga nabugatan, gikapoy, ug papahulayon ko kamo. Tinuod mga higala, atong makaplagan ang kapahulayan dina sa Ginoo, ug ang pagpakighius sa kaniya usa ka gasa nga angayan hatong bahandion or treasure ug daygon. Pagsusi. Unsang matang sa kaayo ang atong gihalad ngadto sa uban? Pamaagi ba nato o una kita mo tabang sa uban? Unsay gikinahanglan sa atong tabangan? Gisusi ba nato kung unsay gikinahanglan sa atong tabangan? Gihatagan ba nato og luna ang Ginoo sulod sa tibuok adlaw? Nagampo ba kita luyo sa daghang buluhaton adlaw-adlaw? Magampo kita. Magampo kita sa Dios Amahan, nga naghatag kanato sa atong mga panginahanglan, sa matag pangamuyo kita moingon. Dungga kami Ginoo. Nasama ni San Francisco ang mga kaparian sa simbahan, dili unta manginhawa sa daghang mga butang sa kalibutan, aron mas mahatagan og dakong pagtagad ang pag-atiman sa kaluwasan sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo. Nga ang nagdumala sa panggamhanan, manumbaling unta sa tinuod nga panginahanglan sa katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Dungga kami Ginoo.
nga sama ni Maria. Pilion unta nato ang labing maayong bahin sa atong kinabuhi, ang paghatag og higayon sa pagpamati kang Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Nga ang mga magtutuong nangamatay, makasalo na sa langit ng bangkite. Mag-ampo kita sa Ginoo. Dungga kami, Ginoo. Langit nung Amahan sa among pagkinabuhi sa kalibutan, pilion unta namo ang labing maayo nga mao ang pagsunod kang Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igala, daghang salamat sa atong pagpaminaw nini atong tulumanon pinlisiw sa kabuntagon. O ginaot sa kanunay, nagaampo kita og nagapamalandong sa pulong sa Dios. Labaw sa tanan karong adlaw nga unta, adlaw-adlaw mobasa kita sa balaan nga kasulatan mga 5 to 10 minutos. Aron nga sa kanunay makighinabi usab ang Dios kanato. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini ang inyong higala si Sister Rica sa mga madre sa Daughters of St. Paul. Kauban usab ang akong kauban nga si Rose Caballero, usab si Arvin Borla, ug ang atong technical engineering atong istasyon DXGN. Ug kaninyong tanan mga magtutudlo, Happy Teachers Month. Bye-bye and thank you. Rose, kung saan ang iyong mag-iinom? Ang kaping may sinabi, Dream Vet 8-in-1 coffee, available sa tanang pharmacies.